Ah, ako imong kuan doon, may mag kabuhi ko lang ako ra. Ay kung hagit-hagita dong. Kaya ako maanad ra po ko, mabuhi ra po ko ako ra. Oh, sige. Tag-isa tag bata, imuha ng lalaki, ako aning babae. Puslan man nga. Inaan niya tong kinabuhi, mag di man ta makasinabot. Mas may pag magbulag na lang gyud ta. Kaysa magsige tag ipon, magsige tag away. Mao gani no. Kani ako ang lalaki kay lalaki man ko. Kanang babae, ikaw bahala ng babae. Bantay bitaw ha, ug abot sa panahon mo balik-balik ka diri kay di nimo mabuhi. Bantay kag tanaw na to, makaya ba nimo atiman ang bata? Ako lalaki, di ko kaatiman ani. Basic ra kay ni. Basic bitaw, tanaw na tong magkasakit ang bata. Kabalo ka mo atiman bisag diri sa balay di man gani ka kabalo. Hanto halos man gani ako tanan bisag maglungag ko ka ng bata do ka buok akong kugos-kuguson, maghugas kog plato akong kuguson ang duha ka buok. Malamang. Maligo ko, manglaba ko ang bata isulod na kog planggana. Malamang. Apil na kog laba. Malamang. Nangakot kog lubi, makabantay kog bata, nara ko dito sa bagnutan. Bag ini guli unta nimo mo. Kuan pud ka nako, mo lalay ka nako kay mas kapoy man ko kay sa balay oh, manghugas kog plato naay bata, manilig ko naay bata. Magluto ko naay bata. Di pud ba yan lalim magpuyog balay nga bata trabaho. Sige daw. Gikan ko dito sa bagnutan. Muhangop ko ng bata. Muinis Di na, day ka katol dito. kay ko, katol akong lawas, Daghan musabot. yung daghan yung kay kagrason kay para di ka pa bantayon na ng bata. Kami ta. Yun ni mo eh. Ikaw panghagpas dito, ikaw panghakot og lubi dito, ako diri sa balay. Ako Sige. manghugas og plato. Bantay Kaya ka, nimo. ha? Kaya nimo na. Idlas Kaya pa kay na, ng boy. kabayo. Nahagbong ra bay ako dito sa bakilid ganina. Kaya hon ako na. O sige, diri ka sa balay, bantay ang bata, ikaw manghugas, ikaw magluto, ikaw mangahoy, ikaw maglungag. Sige, kaya ho, kaya nimo. Ay, kasayon anang trabaho ah. Dito, ikaw ka na, ikaw duty ugma dito. Ugma kay kag sayon. Uma naman kog hakot og lubi, mamunot og lubi. Ikaw bunot dito og lubi ugma. Kaya nimo na. Ah, kaya hon ako. Ikaw, sige. Ikaw diri sa balay, bantay ang duha ka bata. Kaya nimo. Nice. Magdungan ang bata, nya Saan ikaw wala. Asus, Kaya nimo. man ta mo bantayan tulo mo. Tulo mo. Pero gikan karon magkuan sa ta. Maniid sa ko nimo kung unsa gyud. Wala sa ko sa balay. Imuha nang isa ka bata, kuha nang isa ka bata. Tan-aw na to. Sige, bantay bitaw kag mobalik ka diri sa balay ha. So, Bantay kag kuan ka diri, mobalik, balik pa ka diri. Ikaw rin lakaw aning balaya dapat og mulakaw ka di ka magpasundo og mo balik ka diri, balik ka. Ay kung kuan kuan na dong. Pira man unta ka ganiya sa balay, gibantayan unta nimo sa Uncle Henry kay magbayad to sa utang, may na lang dungag natong palit og bugas. Diaper aning mga bata, duha na lang ka buok. Unsaon na to ni? Hay, ganiya pa kung buntag diri, wag gyud Henry ni abot. Way Henry alas 9 daw, way tao natulog guro ka. Mangayo unta siya og nangatulog may magdi ko makadungog og mangayo siya. Siguro wa siya ni adto diri. Yadto daw siya dire, nanawag man kay siya daw daan, ikaw. Sige ra kag cellphone, cellphone di ka Unsay kabalo. cellphone, pataka ra magag cellphone na nagpatulog ko sa duha ka bata. Oh. Kailangan mo tubag ko, may pagkatulog sa bata di na yun na mga tulog. Kung saan ako pagtrabaho ang mga trabaho sa balay nag ka, kuha na ng mga labhonon og mga limpyo nag dungan na nagsagol na mga napay mga plato hugason og limpyo. Ah, hinata, magpatulog kag bata nga ikaw may una makatulog. But nimo, o ikaw wa ka kasabot sa akong kuandong ba sa nasa akong kasing-kasing ba ug unsa ka kapoy nga mag-atiman anang mga bata nag manghinlo pa ka ris palibot. Una-una ah, ha, Martes na ron. Merkules ugma sinimana nato. Ah man ko mukuhag bayad. Kulang ra nang hakot-hakot og lubi. May lag nay magpahakot permintig lubi diri. Maintag tanang tao diri sa ato ang barangay magsigig kupras kada adlaw kay di ta mahutag trabaho. Tagtulo ra ka bulan mo kupras. Paigo na. Mura man kag Daghan jud kay kagalibay. Lakaw na ito, mulakaw ka. Ay nasigig daghang istorya kay alingugngog kayo. Patay ka ha. Sulod sa isa ka semana di ta magkuyog. Ayaw, ako pa'y hagito nimo. Bantay bitaw kanang bata ha. Di na nimo Oh, kanang bata. atiman. Ay noon. Mao man na imong napili. Kani ako kay pareha mig lawas. Ana, atiman na na. Na, mao na na. Tuga-tugag panganak, di day magkasinabot. Ngunit dangatan ninyo ron. Asus, kagamay anang isa ka semana? Isa ka bulan. Siyaro banta bitaw balik-balik ka dre. Siyaro di ka mingawon sa ako og sa imong mga anak. Tan-aw na to. Lakaw na. Ay sos, isa ka bulan sige. Tan-aw na to di kami ngaw nako. Ang mga gakos nako sa imuha gikan kog trabaho kada gabi, lambing ba kayo. Siya di kami ngawon. Bata. Sige. Unsa ron? Pizza 12. Oh, sunod pizza 12 pa ko mobalik dire. Ato na mi. Dong ba? Balik na lang dire be. Wala ko'y katulog unyang gabi.